Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang sala nagpamatuod nga ang balaod na ana. Ang uban nag-ingon nga ang napulo ka sugo wala magluntad hantod sa bukid sa Sinai. Apan ang kasulatan nag-ingon ang sala mao ang paglapas sa balaod. 1 Juan 3:4. Busa kon si Adan og si Eva nakasala sa Eden, nan ang moral nga balaod sa Dios kinahanglan magluntad na. Walay kalapasan kung walay balaod. Sa dihang si Adan o si Eva mikaon gikan sa ginadili nga kahoy, sila wala lamang mukaon sa usa ka piraso nga prutas. Ang ilang sala nakatandog sa mismong mga prinsipyo sa moral nga balaod sa Dios. Una, dili ka magbaton og lain nga Dios sa akong atubangan. Ilang gibutang ang pulong sa bitin labaw sa pulong sa Dios. Ikatulo, dili mo paggamiton ang ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pagpasipala. Ilang gipakaulawan ang otoridad sa Dios pinaagi sa dili pagtagad sa iyang sugo. Ikalima, tahura ang imong amahan o inahan. Ang Dios mismo ilang magbubuhat og amahan pinaagi sa pagsupak kaniya. Ilang gipakaulawan ang usa ka naghatag kanila og kinabuhi. Ikaunom, dili ka magpatay. Ang ilang sala nagdalag kamatayon sa kalibutan. Ikapito, dili ka manapaw. Ilang gilapas ang pagkamatinud-anon sa pagigsaad uban sa Dios pinaagi sa paghiusa sa ilang kaugalingon ngadto sa laing tingog. Ikawalo, dili ka mangawat. Gikuha ang wala gihatag sa Dios kanila nga pagtugot nga kuhaon. Ikasyam, dili ka magsaksig bakak. Wala nila gidawat ang bugos nga responsibilidad sa ilang sala. Gibalhin ni Adan ang pagbasol ngadto kang iba og sa bisan sa Dios nga nag-ingon ang babae nga imong gihatag aron makauban nako. Nan gibasol ni iba ang bitin. Ang ilang pagtago, kahadlok o pagbasol nagpakita nga ang sala nagdala na sa pagkadili matinuoron nga bakak nga saksi sa kasing-kasing sa tao. Ikanapulo, dili ka maibog. Nakita ni iba ang kahoy maayong kanon, nakapahimuot sa mga mata og nagtinguha nga mahimong maalamon. Ang Biblia nag-ingon busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan og ang kamatayon pinaagi sa sala. Roma 5:12. Ang sala misulod sa kalibutan pinaagi kang Adan, apan ang sala mao ang paglapas sa balaod. Busa ang moral nga balaod sa Dios wala magsugod sa Sinai. Gisulat kini didto sa Sinai. Apan ang mga prinsipyo niini nagluntad gikan sa paglalang tungod kay ang balaod nagpakita sa kinaiya sa Dios mismo. Si Adan ug si Eva nahimong makasasala tungod kay ang balaod sa Dios naa na nila. Karon ikaw nahibalo na. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Ayaw kalimti ang pag-like, pag-comment, pag-follow o pag-share. Naa sa pagsabot ang susi sa kamatuoran kay ang yawa andam mo pasalaag sa wala nagtuon. Dinhi na lang kita kutob, kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.